and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Bisag sa iyang mga suod nga higala. Pislito niya iyang ilong. Nya? Dako ka nagkingog kung katawa. Pastilan dito. Pastilan. Excited kay ko ana dito na. Sige, sige. Ako nang buhaton. Kung magkita mi ni Riming, ako na yung pisliton ang iyang ilong. Kumusta naman ka, Mer? Okay naman, Pao. Bangag ilong. Abi na mo, Mer, malipay ba ako kung makasuroy ko din sa inyo? Ako sad, Pao. Malipay sad ko kun manoroy mo ni Lucio dinhi. Kuan, gaan kaya nga kung pamati din eh. Labi na kung makakita ko si mong pahiyong. Bangag sa ilong. Salamat, Pao. Ako sad bitaw. Malingaw man ko kun makakita ko si mong naong. Malingaw sa ka na ko, Mer. Malingaw, uy. Katawanan mong gugog dagway, no? Magkatawa lang yung kunin mo, Pao. Kaya bisan pag seryoso pa kang mo istorya, no? Pero mahimuot lang yung kus expression sa imong naong. Okay na kay ko na, Mer. Nga malingaw sa ka na ko. Pero, Mer, Unsa man, Pao? may mo bang ma-invite ka? Bangag sa ilong. Nga, unsa man? Kuan lang good, Manoritas Plaza, unya mga untas gawas. Uy. Bangag sa ilong. Kapuol na sad anang plaza, Pao, uy. Ay, gusto rin. Di ba nakukuno sa paborito ng mong dapit? Unsa man na, be? Pwede i-surprise lang ka, Mer? Na, dili ko ng surprise, Pao, uy. Gusto kong sultihan ko nimo kung asa ko nimo dada. Ato ta sa Bakawan Beach. Oh. Makawan, Bakawan. Uy, hala. Pao, paborito mo na akong dapita, Pao. Daan pa ko. Pero, Ano pero man, Mer? wa lang. Kanang, nahinumdum ko ni anang dapita nga, mao ni paborito na mong suruyan ni Arturo kani adto. Di ba, bitaw ko, Mer, nga paborito kay na ninyong duha? Unya, unsa man, gusto ka nga manoroy ta dito? Mga unta atong imong paboritong lobster? Sige, sige. Sige. Ganahan ko, anak Paulo. Kanus ama taman noroy dito. Ikaw, may mong ganiw karon kay sayo pa man. Bisag mga alas 2 tas hapon malakaw. Sige. Selong. Unya, mamauli lang ta dayon. Bisag mga alas 5 sa hapon, balik lang din ta. Na ba? Sige. Pero, yun na, Pao, di ba kamao man kamo drive, no? Oo, kayo, Mer. Na may among sakyanan, ikaw lay drive, ana. Maula na itong gamiton. Mas labing inon maayo, Mer. Kay anad kay ko mo manihog ingon anas kinana bangal. Ala, sige, sige, Pao. Excited kay kumanurit ta, Pao. Kumusta naman ka, Ming? Pero mi naman lang kang mangumusta. Syaro wa kapuli nga kada adlaw makang muanhi. Kananya, ayaw lang ko dog suko dayon, Ming. Gusto lang yun ko nga magkasuod ta ba? Ay okay ra magpo-permi din do. Hindi na ko misili mo pang mustahon. Aw. Mao ba? Sige. Sugod ka ron. Di na ko mangumusta ni mo, pero Unsay pero? pwede bang... Ayaw ba? Uy, batasan! Nga nung nagpa-magaming. Bastos ka! Anong kalit man ka manghikap sa akong ilong? Di ka ganahan kuptan imong ilong? Bastos! Sakita ni mo managpa, Ming, uy! Baho pa kay kagkamot. Unya, mangupot kag kalit sa akong ilong. Wa kay batasan, wa kay respeto. Sorry kay Ming. Nanghugas man kugikan. Bisan pa! Wa kay buot. Pawa din eh. Ming, ilang kasuko dayon, good. Abi man gud ako, magilkan ka kung hikapon imong ilong.
Pero, sorry. Di ay... Bastos kay kang pagkatao. Wa kay buot. Pwede ba kabutaw nga, uy? Binuangan naman siguro kung Tito Jerry. Nisamot naman yung kasuko na ko sa riming. Ay, kaway klaro ba yun eh? Still ako eh. Pero, yun na. Baho ko no nga kung kamot. Ay, utuod. Nga nung baho maning akong kamot. Usang binakuptan ako. Baho mang binugok. Pagkatay yun din eh. Stilan, Tito. Waman mo salir ang imong gitudlo na ko nga sikreto eh. Misamot man hinog kasuko na ko sa riming. Gitamparos pa ko kaduha. O ba, gitamparos ka? Sanay kong gingon. Lagi. Suko kasi na ako eh. Di ko katuod. Huwag yun siya may muod nga. Ako gikupta na iyang ilong o kalit. Inaana din itabo. Nga naman ka na din. Ha? Nga naman ka na. Tanong noon ka dito. Ang butang. Bagal. Ingon man ka nga, basta kuptan ng iyang ilong mo, katawa na siya. Oo. Amo tayo ako gisunod. Pero, sa may nasuko, may ngayo. Gibalikas pa ko. Nga, wa ko na ko'y buot. Palpak di, palpak. Wa nga, palpak kayo eh. Ay. Sagdi lang din. Kay, Ang ginamo may tamo. Ay lang kagool nga nasuko sa nimo. Kay, ako rin mahibawang muam-am niya. Pero, kanang di burot imong aping, burot eh. ang puli na, puli. Ang pulog. Ang pulig ice. Ang kuyos na ice. Mailhan din ni burot ito? Adi man kaayo. Mura mo nagbiok. Kang la, ay. Kusog siguro yung taparos ano? Kusog. Abi mo gina ko, nabali nga akong liog. Nya, wag Nabali akong liog. Basta, anan doa. Nabali. Waka kita kaninipot. Aninipot? Dihay, tulok buok. Dahil tulo, grabe. Tulor noon. Gilang, mawara na. Ay lang kablaka na. Pero tito, Saman. kanang, Saan naman sana? ay, kamay ragod kayo. Tahan na ragod ko. I am Desmirasol eh. Ako ang kanang kining kanang. Ano man? Diri raman to. Ya? Kadiyat ha. Kay akong pangutan on stintay. Ayaw lang yun paglakaw din kay ni arato si Mirasol. Di ko mulakaw eh. Sige, salamat ito. Nag-enjoy kayo ko, Pao. Ako sa bitaw may lingaw kay ko. Bangag silang. Nilakaw di ka Mirasol. Oy, hi, Tay. Nanuri mi ni Paulo gikan sa Bakawan Beach, Tay. Lingaw kay may dito, Brad. Naa kay bisita. Ganiha na nagpaabot ni mo si Dindo. Uy, hala. Naadi si Dindo? Na. Hi, Mer. Na. Uy, Dindo. Pasensya na kaayo, ha. Wala hinon ko makakuyog sa mong laag ni Paulo. Nanuri mi dito sa Bakawan. Aw. Nanoroy di mo. Kato pa manggog ko nakabalik og soroy dito, good. Nalipay kaayo ko kay nisamot kanindot ang katong dapita ba. Nindot ta kaayo. Ila sige panindutan og maayo dito, no? Aw. Mao ba? Pero yun na din. Nga naman ang imong api nga mura man nipuwa o niya ni burot. Ano man na? Wala ni kaso, Biroy. Wala ni kaso. Mao ba? Dali na din to. Mag-istorya na ta. Kuan, din lang ko magdugay, Mer. Napamanggod ko ilakaw god. Mabalik lang niya ko, pohon din eh. Sige. Mas maayos sa dinoon kay doon na pa sa ko importanteng buhaton. Oh, come on. Wala magsanag kayong imong panagway, Tor? Yes, of course. You're like a sunshine. Yes! Bangag silong. Oh, come on. Sobra pa sanag siyo. Kaya abi ni mo, Gunsasyo,
nakita nako nga gaan na kayong pagbati ni Mirasol diri nako bangag sa ilong. Mura na siya di na matahan ako siyo. Unya, suod na yung kayo misyo. Lingaw na kay siya nga mag-istorya na ko siyo bangag sa Oh, ilong. come on. Mayo noon, Tor. Nalipay ko niya ng balita. It's good news break. Diyos me. Siyang pulaw ro ka. Kining siyo. Kuan ba? Kinsa ba'y di malipay nga nibalik naman mi sa among pagkadalagaw pagkaulitaw bangag sa ilong. Oh, come on. Bilim ko ni mo, Tor, na. Kay dalira kayo ni mong nasuod si Mirasol. You and Mirasol. Loving together. Ana-ana together. Na together. Bisa kayo ninirening akong naong karon siyo. Nga bratohon ra kayo. Makailad gapon ni Guapa sama ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. May mangod ka. Mo diskarte. Oh. Aw sa diskarte ra gyud na daw konsyo. Tiyaw mo'y nisugot siya nga akong gihagad og suroy sa Bakawan Beach. Ha? Unya, nagsabot pa gyud mi nga manuroy mi sa bukid sa Tukdong. Mao man ay iyang mga paborito nga among suroyan kaniadto bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, what na siya may bunga. Suhito ka sa iyang soroyanan kaniadto. Medyo natingag gyud kay siya siyo. Hangtod karon natingag gyud siya sa akong abilidad kun nganong nahibaw gyud kustanan. Mura na gud og di na siya katuo nga hasta ang mga gamayng detalye nga akong isgutan sa kagi nila ni Arturo. Magpalingo-lingo lang gud na siya subangag sa ilong. Oh, come on. Pabor na kay na di mo. It's favorite for you. Bitaw. Nalipay ko siyo. Nalipay ko nga imo kong gihatagan og higayon nga makapahungaw ko sa akong gibati nga niya. Kaysa pagkatinuod lang siya gi akong gigug masukad pa kaniadto. Tagan man tuod kong mga babae kaniadto siya pero nag-inusara ra gyud nas Mirasol sa kong kasing-kasing. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di kasabot ko ni motor. Gusto ni mo nga mubawi ka sa tanan ni mo mga pagkuwang niya. Mao gyud ang tanan siya. Pero saon man? Di naman gyud ka mahimo nga ako siya. Di Oh, naman ka. come on. May mo matingali nga magpailay ka niya, Tor. Oh. Pero di na yun mahimo nga makigdog ka niya o imo siyang pangasawon pagbalik. Ha? You marry her once again? Cannot be done. Cannot be done. Kanat bidan. Dili kariwan. Mao ginay di na ko ganahan nga madungog nimo siya. Kay murag nihimo ra gihapon kung murag nahimo ra gyapon kung piniriso ay ni. Murag sakit yun sa kong buot nga dunay lain makapanag-iya ni Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Wata may himo na Tor. Og di mo pwedeng supakon ang mga lagda nga imong giuyunan sa tong Ginoo. Pero magampo magapong ko siya nga unta tugutan lang ko sa Ginoo nga maako pagbalik si Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ginasyo perte na ko gampo taon siya. Pero sa minumdum ko yawa mo day ko. My goodness. Tor, ni apaingon din si Dindo. Uy hala, kaisog na ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nga nung ka na siya. Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!